Sa sekreto niya ba bay? Kabalo lagi na bay. Wala pa pud gani ko kabalo no. Karon bagay ko magunahuna og unsa akong kanuan ni. Buang na. At importante nga makainom taon. Kana. Dili bitaw ato ang balay maputlan. Ya bitaw. Kinsa kay mga pre nga mga classmate karon ba? Ang dahong tong shot nila be. Mga plahubo ba ito, mga naog silik ba? Sayang po akong kalibo. Wala na ba sobra sa akong kan sildo niyan. Lami po di inom. Tuor ako mga classmate ron. Inom meron. Lami inom silik ron ba? Makasayaw lagi day lagi eh. Lami kay pretty nga sayaw oh. Kabilayan, panahuna ron bay. Lami ta na sa chat-chaton ba no? Lagi lami lagi sa chaton problema ni wala man tay kagi. Mao pugay problema kay no, nasige ra tagtrabaho ani nya pagabot sweldo kay bilin. Matay. Okay. Ambe tay kay tunga pagtuba ron ba? Sa gumsahod. Basta kay na lang dun taro. Masinday na makaatik-atik karon. Mga atik karon na kita tayong mga amigo ron. Gani, tari wala ron. Kirahon to. Kutsara na to ba? Bos, pwede magtana na, bos. Hoy. Oh, unsa man? Dapat tila undoy dire, bos. Undoy nga, pakalsaw? Oh, bos. Unsa day na? Tumo na. Dili, bos. Biling ra, bos. Kanag kung tana ni mga animala na, eh. Biling yun ay. Sabi ko nga gunsa. Nag-ugi na boss. Tara na baba. Pagkabuti mo dyan. Ilahan ng balay na. Kanang ilahin diyan na. Naitiris ba? Diara. Sige, bos. Salamat damang ka. Superman na rin ako ron, bos. Salamat kayo. Bos. Ano tila undoy dire, bos? Ay ako man. Ay, biling, bos. Biling na eh. Oh. Tay biling na dahil Oh. hidali aray. Langan nga, kininsi naman yung biling, boss. Dili man ay binulan. Pag-order na ron dahil, Oh, boss. bago na ron. Bago na ron. Hello, salamat ya, biling. Oh, paano ako? Iya, boss. Salamat kayo. Sa biling eh, pag-order mo na ba ito lagi semana ba eh? Tasal mo siguro na akong sweldo ron. Mas interest yung pang-inom ko na sa mga classmate. Robert, tunawin mo ba? Red bill pa dyan do. Kailangan dito ko bayad ba? Si maputlan dito ko na kurinte. Ito, kusuan de, double light. Bayad ako na eh. Disco, mas kalibo na, makasad na. Bayad na sa ito kurinte. Bayad kurinte ba? Kurente. Nga, bago man ting bayad. Bayad na po ka? Gaya no, nagining atod sa kagkuhan. Biling. Pwede na nasulod na sulod bulan na. Bulan ba yun? Ay, rin daw. Tawa daw. Kung daw. Gawa ko ba? Tig kamay. Bill na din ako. Bill naman na yun, bay. Wala na lagi bayad no. Hey, red bill na, putlan na tukuan ba kurinte. Ay, nagbayari na eh. Ako, solusyon na na. Ay, nagbayari na. Saan ang solusyon mo na ba? Ang solusyon na. Palitin sa ilimno na yung kwarta dito. Kaya tudluan ta kaon sa sekreto. Bueng basig maputlan na eh. Ngit-ngit rabay ka sa balay, di ko kakitag mga mayuhon ito ba? Saan na yung sekreto mo dahil? Palit na lang yung ilimno na yung kwarta dito. Kaya tudluan ta kaon niya. Kita ba ka nga nagabayad-bayad ng kurente? Ina si kulot to. Dagan gigong appliance sa balay. Aircon, pinaka-aircon na mo dito niya. Pulo man siguro kabok kong kwarto rito niya. Pulo ka TV niya. Pulo pag aircon. Uy, bayad-bayad kurente. Ina. May pagipalit ato ng shot, malingaw Palit ta niya. na. Tudluan ta kaon sa sekreto nako. Nga wakoy bayad-bayad kurente pero dagan ko appliances. Sure magkana nyo ba? Sure lagi na. Sure lagi Ikaw na, lang ko tudluan na ni pati siya gani wa kabaluan ni. Magaling kang Diba? kumanta. Madaswido ko ani ba? Lagi ay kabalaka na. Gina lagi. Kaputli na yung mga kurente, kaputli. Shot shot ta diriya. Pero okay magkana yung mga solusyon dahil. Pwede ito rin chat ni. Balik, tara nito ka. Nara may tindahan daw. Nagudluan ta kaon niya pag humana to inom. Ya, palit ako. Balik nito ka. Katong kuan na, mix of premix ha. Kung kuan? Mix of premix. Next Supremix? Oh. Nabre na sa tindahan. Hana dia. Tingnan Dito na dra, dito na dra. Dito na ka dia. Yeah, to bay. Sige, sige. Sa sekreto niya ba bay? Kabalo lagi na bay. Wala pa pud gani ko kabalo no. Karon bagay ko magunahuna og unsa akong kanuan ni. Buang na. At importante nga makainom taon. Kana. Dili bitaw ato ang balay maputlan. Ya bitaw.
Tama siya bay. Lami kay ginaminom ro magsasayaw ano problema na jay. Wala to ni pero pagitahan ko ni ko parahan. Pakita ra po ni mga Solusyon para di po tama speedo sa haba. Sige, wala to siya. So, lighter? Lighter lagi bay. Ha, siga pa na. Hindi na lupa ng bato. Ano na itong lightira na wala itong kurinti-kurinti no? Oh, mo na siya. Anyway. Kana imong terag surin na. Ay, kurinti ni. Muna itong gamiton na para testingan niya pag kurinti lang balay ba? Ano kurinti ni? Pwede po pwede. So, may kurinti ni. Testing ko ng buto. Lantaka ali nga. Kusog yung buto. Mo ba ginagamit lantaka? Kana. Kurinti pagkas na bullet di makaya. Tara! Pindot yung tindahanan niya ba? Kay timplado daan. Pindot niya. Imnununan eh. Ano? Putik na lagi do. Pulutan pa. Wow! Oh, pindot yung tindahanan ba? Kay kuan ba? Timplado daan ba? Timpla na rin. Wala na rin subay. Ay, dugayon ni siya. Tingnan ta. Tinapay fruta no? Ako tayo gasto ito ipang bayad ito sa billing. Ay, kabala ka ron ako ribala na yung mga basta sure mga to ha. Good Sure, stay, lagi. Basta kayo inom-inom na taron. Kalimti-kalimti na sana yung mga billing niya. Magaling kang kupal ka. Yan ay. Good shit yan nga. Remix ba? Good ibay. Purog silik ba? Daw. Labi, may iyo. Purog silik ba? Lami ay. Ba't mga peluka ko? Dana ro bito slow. Pwede din na. Good jebet amis kayo. Hindi na yung silik mo. Mix or pre-mix nga silik ba? With silik. Tilawi. Tuslo. Silik ba? With silik. Good sino. Pais kina kumbo na. With silik. Nga with pre-mix. With or pre-mix. Lami kayo. Bay, malasat ba yun? Kami napalitan eh. Ya, saman. Dungag ko ta? Ay, siguro ko eh. Pahit sa tabay kit. Ay, ano, pang sihat lang ba? Pang tama ragod pang tulugod, patulog lang ba? Ya, sa tong solution ba? Nasa kurinti? Oo. Oh, Ay, kurinti na- rin. Pila na ka adlawang yatag di mo gabulay para maputlan ka? 3 days na lang ba? 3 days na lang, putlan ka. Ay, kabala ka, kay namin solusyon na. Itong kuwando? Kung kuwando ko na. Hadri ba yun? Kaya, Ano eh? Nakapulgir na sa daan. Sana na, tay. Ori, kanira oh, ganito ni mo. Itong kurinti no? Parintiyo? Busog pa sa tabol light na. Oo na yung ginagamit karon. Ano yung mga Para usog kayo eh. Kita ba ka sa kanang mga dula sa mga bata itong Pasko? Nung lantaka, di ba mo ni ginagamit? Di ba? Kayo buto no? tingog ba? Hindi kurinti. Sa kurinti ba nagdala na? Isa kapitikan na Sistema nasiga. yan eh. Ito na yung mga appliances. nga wala kayo bayad sa bulat. Bayad bro. Ay lang kung pensahe kayo. Kaya ano? Kasi buto, di mo blansis. Buto, kurinti yan eh. Isa, ituplok na muna sa imong rep. Ano na, kurinti largo Uy, na. siguro kanay mo ang kanang ice, kanang magpa-ice ka. Isa ka click, di mo na. Ice, kaya na. ito. Yan, ito na. Okay, yun na rin ang solution na na. Oo. Dahil kurinti. Ay, nakuan. Pero wala pa na kunin siya nakuan sa iya ha. Wala pa siya. Ikaw pa ang una na. Ikaw pa ang una na. Ako Kay pa rin una ikaw may na pa rin, nakatag sa mo pangilim nun po. Pero ganito siya, tama rin ba? Kaya muna siya sinasid digit po. Yan, yun o. Hindi na lungag. Pura na po, magkaganti na po ka. Ya, matos ako. Ano nga, lungag pa ka? Pumulungag, buing. Kandam na lang mga kandong sa balay. Pero nanan yung kaya tuon sa balay po noon. Ay, nakay putante nga lang akaw. Ya, tuon sa orto. O si, puha na po na. Salamat kaya ni. Kagumusan rin, katay mong plano ba Okay, kabalo no? Nah, Ang atik, ang tugo ba bro? Kasi balik ka ba? balik ito ron. Yan itong listingan ron. Tingnan dunia ba no? Pakita ba? Pampasi na ta. Tara. Kasi babalikan to ba? Bos, tuntun to bos. Eh, dahil ang balay ito Bayad ito ba? lagi. Alay, man to dito biling boss. Lahi putong putol.
Ano ka putol? Ay, puta na boss. Boss, okay na boss. Okay na. Sige. Oh. Sige boss. Tingnan na yun ako ng nanggihatag na solusyon sa kuba. Effective ba ni? Huwag ba sa double light ba? Pasok ko pisting na. Pisting nga, nagula sa sugabi. Effective na nanggihatag kuha nga solusyon. Tay, di man musika lagi. Ano garo na effective siguro ni? Busa na ko ni? Ya wala jud. Dali jud musika. Tangay na daot nga bukas lang kabuwang ay. Wala na kay kwarta ni pang bayad suga. Wala ay. Wala pa tay kwarta, wala pa tay sugaan eh. Nagutang ang bata ni.